Ang Ginoo manaa kaninyo. Maanaw sa kanila. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus miingon, pagkaalaot ninyong mga Pariseo, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulo kabahin sa mga lamas, ingon sa herbabuyna o kaningag o uban pang utanon, apan nagpasagad kamo sa hustisya o sa gugma sa Dios. Kining mga butanga kinahanglan inyong buhaton sa walay pagpasagad sa uban. Pagkaalaot ninyong mga Pariseo, gusto kamo sa espesyal nga mga lingkuranan sulod sa mga sinaguga ug nga yukbuan kamo didto sa mga merkado. Pagkaalaot gayud ninyo, sama kamo sa mga lubong nga walay timaan, nga wala lamang hibalui sa mga tao nga ila di ay gitamak-tamakan. Unya, usa sa mga magtutudlo sa balaod miingon kaniya, magtutudlo sa pagsulti mo niini, imo usab kaming gipakaulawan. Sa Jesus mitubag, pagkaalaot usab ninyong mga magtutudlo sa balaod, gipapas-an ninyo ang mga tao ug makabuktot nga palasunon, apan kamo mismo dili gani mohikap niini bisan sa usa ka tudlo ninyo aron pagtabang kanila sa pagpas-an sa maong karga. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Sa unang pagbasa, gihisgutan ang kalainan sa tawhanon nga kinaiya o sa Espiritu Santo. Kung magsunod ta sa tawhanong kinaiya, mahimot ang yawanon. Muna, ang importante, magsunod yun ta sa Diyos nun nga kinaiya. Kamoron din hiyon sa may inyong gisunod sa inyong kinabuhi, tawhanon nga kinaiya o Diyos nun nga kinaiya. Kusgag tubag. Sige. Atong suwayag subay ni pasar ba mo sa Diyos nun. Liam na dire. Sulat ni San Pablo ngadto sa Galacia. Ingon din siya, apan ang Espiritu naghatag sa gugma. Sige mo gigugma o magyaw-yaw sad. Tubag ko diha. Unya kalipay. Naghatag og kalipay. Sige mo hatag og kalipay sa inyong mga anak, sa inyong kuyog sa pamilya. O mga saba sad. Natanawa. Kalinaw. Kalinaw ba? Kanang way maratol, malinawon kayo. Nagkahiusa o magmaritisad. Muna, pailob. Kanang musugot ra kag magsigi siyag kasa. Sigig supak sa imong gusto, maka-tolerate ra gyud ka, pailom. Kaluoy. Unsa man ning kaluoy? Kana bang ang tao nga nakasala, ang tao nga murag gi pakaubos, maluoy ta nila, dili ta magsigi og kasuko. Kaya usahay ra ba kaning nakasa, ang ato dayong reaksyon kasuko. Nya kaayo. Magsikag hatag og mga maayo ngadto sa imong isig ka tawo. Pagka maminatud-on or pagka matinud-anon, kanang dili ka mamakak na saman di mo makak yung malakod tutukan. Pagka mapaubsanon, ang pagpaubos kanang pagsigi og dawat, bisag unsay ihatag sa Ginoo, dawaton gyud, dili punayag usab, no? Sama na mga kilay, mga buhok, ug uban pa, siging usab. O pagka mapinugnanon sa kaugalingon, labi na gyud sa mga batan-on, pugong anang sexual desire.
dili mag premarital sex. Ang mga minyo sad pugong, ayaw mo pagsigi og tan-aw anang mga dili minyo. Ana no? Pugong sa kaugalingon ba? Pugong sa kaon, pugong sa pagpatuyang sa kaugalingon. Mao ni siya ang mga pipila ka mga Diyosnon nga kinaiya. Pero ang yawanon, murag permitan mo pasar ani. Unsa may mga yawanon? Ay, tawhanong kinaiya makita sa malaway. Kana mga buhat nga malaway. So, silpon palandaan. Hugaw ug hilas nga mga buhat. Pakita-kita na mga lawas, mga pusod, mga kigol ug uban pa diha. Anang mga hugaw. Hugaw kay natanaw na. Nindot sa dusahay noon. Ingon man sa pagsimbas mga Diyos-Diyos, idolatry. Kana bitang bisag kaniya to mga larawan, mahimo maning idolatry panahon nga kita magtan-aw na ni ana nga murag mauragid na ang Ginoo. Fanatic na ta ba? Fanaticism o kanang kwarta, idolatry maginang kwarta. Pagpamarang, makita usab kini diha sa pagdinumtanay. Sus daghanas ni pasar ani na dinhi ay nang nimba pang uban. Unsa man ning domot, di man necessarily nga kapatyonon kas tao. Kana lang imo lang likay-likayan, kan di kaganahan nga magkita mo, di kaganahan nga magkaduol mo. Domot naman gunagon. Ana. Wa di mo ana. Pagbingkil-bingkil, lalis ana mga koral, mga utlanan, kana mga karsada, parkingan, nya makiglalis dayo. Ko ana dia, boros bukon sada, bingkil-bingkil man na siya. Kasina, kanang sina-sina gyud, abi kay ni puti ang naong sa iyang silingan, ni gwapa-gwapa, magpaputi sa kas imong naong. Abi kay nagsumpay sa iyang pilok, nya gipabawog-bawog, pasumpay sa kas imong pilok, mga sina-sina man na. Abi kay ni parit siyag motor, palit sa kag motor, bisag inutang. Kapungot, kana siging kasuko. Pungot ana mga anak, bana, asawa, kahakog. Na hakog kayo kanang gusto gyo ang kunon ang tanan, di gyud manghatag. Daw es tanan. Apil na ng mga yuta, daw kayo. Sa pagkabahin-bahin, kana faksyon-faksyon. Kami mga kuan membro mi sa CWL, kami diri mga lectors, kamo diha mga lay minister, kami mga pari nga dayosisan, kamo diha mga religious. Ana kanang murabag amo ra ni wa milabot, kami mga Pilipino, kamo diha mga foreigner, guban pa. Pagkamasinahon kaninon igo sa kuan ni usahay, pagkapalahubog. So, hasta mga lay minister ani igo kayo. Pagka mapatuyangon sa lawas nung pangandoy, kana gyung pangandoy bisag unsa na lay ikuas lawas, kanang patato-tato, tato perting daghanang tato sa lawas kay para lawas gyud. Pamuslutan bisan tanan, pamutangag ariyos, marisdila, ilong, pilok, mga pusod, nambot asa pa ka diha ang gibutangan ang nag-ariyos, basta perting pangandoy gyud ka lawas ba na ug uban pang mga butang asama ni ini. Muna hain mamoron mas daghan og gisunod kinaiyang Diosnon o kinaiyang tawhanon. Na punta diri sa atong ebanghelyo si Jesus ingon siya, pagkaalaot ninyo. Kinsa may alaot? Ang mga tao nga nagsunod sa tawhanon nga kinaiya. Kana bang nagbuhat ka aron lang malipay ka, aron lang mabulahan ka, aron lang daygon ka, aron lang matagbaw ka. Kana bang klasiha sa mga buhat? Kat hasta ning pagsimba, namayoban magsigig simba aron daygon, aron tagaan sa Ginoo og mga grasya. Apil na imong gihimo ang Ginoo nga imong instrumento aron matuman ang tanan nimong gipangandoy. Kana mo nay alaot nya kinsa may bulahan kanang nagpractice
sa gugma o hustisya. Diyos nun nga gugma, Diyos nun nga hustisya. Unsa maning gugma? Matod pa ni Jesus diri, tanawa ang gikinahanglan sa mga kabos. Tanawa ang kahimtang sa imong mga isig katao. O na, niasad nato din congratulations nga naghuna-huna ana, sama aning sigig palit og slat. O, di ba? Why hunong palit og slat? Kaya nga naman, ang ilang gihuna-huna ang simbahan, ang atong isig katao nga hatagana nato karon og mga bugas og mga noodles. Ana, pagkanindot ngatong dopes para nis atong simbahan gahapon niabot ng atong halin og 8,300 slots nya sa ato sang MMTL kaning para sa atong kapistahan karong October 29 panghatag natog mga bugas o mga hinabang sa atong mga kabos nga parokyano nakahali na sa tag 1,863 ka slots. Pakpakan na itong namalit ani, no? Hindi na ni basta-basta pero mas nindot pag yun unta kung kining tanan na itong mga parishioners online o dinhi sa territorial magsigig yun o hunahuna sa gugma o hustisya. Unsa may hustisya sa Ginoo? Unsa may iyang hustisya? Kita ang atong hustisya kung pasakitan ka, ikiha aron mapriso, aron silutan, di ba? Mao na. Karon ay balita nga usa kuno ka top NPA kaning leader na porti na ginang daghana kuno og salaod sa atong nasod napatay sa kanarong ongoing pa nga enkwentro sa gubat sa NPA o sa military dito sa Negros. Magtanaw-tana, makaingon kita pagkanindot. Kay matod pa, justice is being served ngadto na sa atong nasod. Kay daghan kay ni siya kuno og gipatay, giambos, kanigid siya mo'y usas mga great leaders sa NPA. Okay. Hustisya na para sa Ginoo? Di oy. Para sa Ginoo mga igsuon ang hustisya mao ang pagbiya sa sala. Ang pagbiya sa sala. Nya kay kanang pagpatay dako man ang sala. Ingon ta, Father, para man sad gunas nasod gitawag man na siya justified killing. Kana bang makapatay ka des gubat. Sige, ato na lang nang rationalize. Pero sa tinud-anay, love your enemies ang gusto Diyos Ginoo. Nasa ko'y misahan nga usa ka facility sa mga drug addicts o uban pang mga addiction, drugs, alcohol, gambling, basta addiction. Sa ilang mga testimonya, apil na sa nagdumala ni adtong maong facility. Grabe ang ilang testimonya. Ako, Father, 12 years kong girehab kay pertinigin akong adika. Katong ilang pinaka-leader, pertinigin akong adika. Ang akong ginikanan, nagaguol kay istanan, guol gyud kay nako, kay wa na gyud ko'y paglaom. Nya, karon Father, nabag-o ko, pero patay na akong mama. Wa na siya kakita sa akong pagkabag-o. O matod pa niya, kadaghan sa siya hapit mapatay. Kay patyon nun magyud ang mga adik sa una. Pero siya karon bag-o na, suod na kay Ginoo, daghan na kay napausab nga mga tao, siya og gipamatay pa ni Pader. Wa na meron. Nya dito man ang ilang mga leaders pagpangaon namo sa kani, otro sa ni, kani, otro sa ni. Daghan kay sila gipangtudlo. Kanang atong mga leaders sa atong nasod karon Pader, ni agi sa gana pagka-drug addict, nakabawi lang. Pero gipatay pa na sila. Awa na unta na ron sila. Na sila gipang-mention na mga leaders nato, na mga niagi sa pagka-addict nga karon they are doing very well. O gipatay pa na. Wa na. No? Lisod ba ya ang hustisya sa Ginoo? Unsa may hustisya niya? Bahalag patyon ta
Basta di lang gid ta mo patay. Tanawa siya. Gipatay ka inhustisya na, pero okay ra. Kay para sa Ginoo ang pagpakamatay para sa paghigugma sa atong isigkatawo. Ang pagpakamatay para ang sala mahunong. That is the best weapon against the evil one. Kanibang balik ka sa first reading, kanibang gahom sa yawa. Ang gahom sa yawa iagi na sa atong tawhanon na kinaiya. Sige, iguli ros inyo kanang mga yawanon des inyong balay. Tutuki ko no, ing na tagaan ti kag hustisya. So ang imong bana sigig sugal, di ra gyud nimo kasaban. Imo lang siyang hinayog sulti dong maka-impierno bay anang sugal kay tawhano ng kinaiya. Ni siya usbarog tabi, di ba piti yung kambuanga karon diha. Ingon ka hustisya, unsa may hustisya? Ayaw na og sulti kay mosamot ang sala. Di ba? Hilom lang ka, ugma na sad dong kanang sugal makapaimpierno bay ana. Piti dayon ka, ikapiti nimo dire, hilom nga tambalan sa nimo imong lagom. Kaugma na sad dong kuan bay ana makapaimpierno bay ana. Tamparoso na sad pikas nimo ngapi. Maingon na sa ganiya, this cannot change my love for you. Di gugma na sad imong gihatag. Nya, okay na ninyo, dili? Na, tanawa, nagliningi. Sige, lahusan na lang naglingi mong tupad. Na, okay na nimo? Kati, patagma na. Patagma. Mau maginay ato. Patagma. Patagma. Ayaw. Ang makapatagam sa tao, maugyod ang experience of evil. Wag yo'y ganahagyawa. Kinsa ko ninyo'y ganahagyawa. Pero di ta magbantay, palamian tas yawa, aron iyatang dugmukon inighuman. Palamian sa taniya, pinaagis atong tawhanong kinaiya. Apan ang gasunod di ay, usa kadako nga kaalautan. Muna ingos Kristo diri, pagkaalaot ninyo. Kay giuna ninyo ang inyong kaugalingon, doon na unyay mahitabong dautan sa inyong kaugalingon. Bulahan ang niuna paghatag og gugma og hustisya sa iyang isigkatawo. Bahala gisakitan kay dunay gasunod nga kabulahanan. Mao na ang mahal nga birhen, bulahan ka sa mga babae nga tanan. Nganong bulahan man siya sa mga babae nga tanan? Portis ang sakitas iyang giagian aron mahatagan ang isigkatawo og kabulahanan. Kaning ato rong namalit og slots, nasakitan biya sad ni sila, pero ang nipalit mabulahan gyud. Nay ni ingon ako, pader, sige na kong paminaw nimo, na konsensya gyud ko, pero sa una musaway biya ko anang imong baligya slot, mangilad man ni pader mangilad man ni siya, mangingilad man ning paria. Kaganahan lang ko sa imong humili. Nya nadugay ko na kong sulti nga, kamo sige mo paminaw, wag mo ipalit-palit. Ingon siya, mo palit lang kong kausa. Lord, palit lang kong kausa, pero di jud ko motuo aning Father nga ang kanang mopalit, malangit, nana di ko motuo. Ana, ni palit lang siya kausa, respeto kuno kay bayad na lang sa kuno sa sige kuno niyang paminaw ba. Ni siya, bayad na lang sad ni kay wasan na ko iko amin, mura na lang ni og kanang mura bag hogs kolekta ba. Nya natingob-tingob na palit siya usa ka slot. Sus matod pa niya paghuman kuno niya palit og usa ka slot. Doon na kuno'y dili ma-explain na kalipay nga iyang gibati. Purti yung kuno niyang lipaya nga murag wapas siya kasuway atong kalipaya. Siya hala, tinuod man di ay. Karon sige na siya palit. Na-addict na siya. Nya, kamo din na-addict na mo. Tanaw na ko sa inyong naong murag mo na kay nga na bang gipakita sa Ginoo ba nga kumpiyansa ka? Sige, antosa og buhat ang akong gisulti, di ba makatilaw gyud kag kalami nga wap-an nimo matilawi sukad masukad. Ana, kay ang Ginoo tuburan sa tanang kalipay. Pero kun mo sige tag supak niya, makatilaw gid tag kaalautan.